tagay tani. Alas 5 na, panyapo na po yun. Excited na dyan ka ko, pila na nagkaadlaw, Valentine's Day na. Ang asawa, pagbutan dyan na ako. Gabso na ako, unya dunggabon mo dyan ako. Kaya ang asawa ba? Tanong sa nida be, masay kwan. Radyo Bandera, balita. Usa ka patignaw, gisak pa. Grabe mga pagbalita, ano mga pahitabo. May nagdilin ibawal pag Valentine's Day ba? May hindi ibawal. Inawag. Wow, kuha pa kay profile. Hello? Hello, Idol. Good afternoon. Oy, hello, good afternoon. Saan ni palihog? Usa sa mga fans, Idol. Fans. Ang sabi ato? Ay, kaya nakita mo kung ako ang post ni mo sa Facebook, Idol ba? Oo. Ang Tetex 500 o vitamins nga may DC. Oo, ato. Ano naman tani? Kaya ba, mga Idol nga mo, na nakaayo gusto ko ang lula sa una. Oo, may nakaayos ng lula. Oo, kaya kung ang lahay, laron to siya, Idol. Dali kayo mo init yung ulo, lang pinagawa siya kwarta. Uy, bitaw. Okay. Mainit ka ulo. Pasok to bitaw ka. Mainit ka ng ulo gusto may kwarta. Ano niya? Kanya ka nang pasukan na ni inom siya atong Tetex 500 o katong may DC. Oo. Na vitamins, Idol. Na okay siya, na ulian siya, na update na siya. Naka-kwarta-kwarta na siya. Wala siya ni Idol. Ay, sakto. Nang sabi ato di ay dito yung ganyan mo dahil. Nagkapan mo eh. By the way, Idol, gusto na rin ko mo order ato, Idol ba? Gusto ko nga. Gusto nga mo ato diri sa mo ang balay, Idol. Kaya grabe, o sa diri sa mo ang balay, Idol. Oh, matod ko anytime. Sa gabi pa. Sa gabi pa, matod ko. Isa na! Ay, sakot. Saba ko. Una, Idol, ka na lutuan ka sa mga paborito nga mga pagkaon, Idol. Doon niya pagkauman, magtuya-tuya ta, Idol. Uy, tuya ka na. Ay, ka na tuya na. Isa na! Tuya-tuya! Ay, Tuya-tuya! ano ba ka? Isa tuya-tuya yan! Mo ka dinis ka ba? Dili. Wala, katabang lang ako. Suko sa iro ba? Saba, kaya kong katabang. Ay, kung saba na gusto mo na yung katabang eh. Ako, Idol, si Ma'am Elpina kay sa issue. Hello, si Elpine, si Madam Elpine ni. Dai, isa mo gitawag sa bana dai. Ayaw ni patinta ni, kini ni kahatag ni mo og kalipay ni, perte ni gabayag lagay dai. Ay, day, ganun day. Ay, tuwa lang yan day. Dako day. Ano sa mga? Ay, basta, oy. Ari mo. Mo din ugra ni ay. Nag-ibot yung internet tama na wala na nun. Kwarta. Ikaw ba? Wa pa ka batagan ha? Sige na ko ka magbabay. Labay. Sino asawa?